Shout out day Udet. Okay day, buwan nang nilabay, pero imong pinsala, tuara, nagpabilin gyapon sa mua nagstambay. Hantod karon, why income kay wa pa ton mabalik ang wifi. Ikaw jud nakaingon day Udet nga nisamot meron way kwartahan. May lang jud unta to among aksi vlog online selling, mukita og ginagmay. Galit na galit? Gustong manakit? Pero sige lang kay tanang problema na may solusyon. Di lang jud mi kalimot giunsa minimo pagkuso-kuso ato nga panahon. Unsa di pagtuon nimo namo day, nilabhan way sabon-sabon, imo pang ginubag-lubag pati mga gasoline station. Nay mga atop gipanghalay sa mga wirings, naikog ta ng mga legit nga bulingon. Unya day Udet, wapod mi na orient ba? Favorite man day nimong akasya, sambagan ug manggahan sa way pagduha-duha, imo jud din taon silang gipang tumba. So inigting init na day, man reklamo na sadming mga Pinoy kay perti na punang inita. Wa jud may laing mapasanginan day Udet kung di ikaw ra. Kusog pa kay kiay ni mga tong pizza 16 sa December. Naikog jud ta ng mga TikToker nga wa na register. Grind dire, twerk dito, wa na maluoy sa mga kabalayan, ang mga atop na nga labay nagmaayo. But thank God, kay among balay, wala jud din ta na tripan ug maayo ni day Udet. Ang amuan jud na stressan, kay ang tubig ug kuryente nga perting dugaya pa nabalik. Napay mga palitonon, grabe ka mahal, mura nag mga kapal. Oh! Pastilan. Pero sige, atong i-justify gamay. Of course, gimahalan sa inyong gipalitan ang ilang baligya nga gasolina, kay lagi, nahago sa down sila og pangita gasoline station natong panahona. Nangadlaw tam sila, kay ang linya, perti pud laging tag-asa. Kay sa akuha nang giingon ganiha, gilubag-lubag lagi taon ni day Udet ang mga ubang mga gasolinahan. Ya syempre, way kuryente, di taon tanan gas station maka-afford og generator. Maong di po ng station open. Kung naman gay open, mahurot po dayon kay ang mga nakaunag linya, tuara gadalag mga galon. Ang uba ng howard, kay pamaligya og tag 250 ang usa ka litro. Agoy! Ja, ikay business-minded. Pero sige lang, past is past. I-implement lang gihapon nato ang hashtag Bangon Cebu. Bahalag tag sa gatos na ang presyo sa usa ka mineral. Hashtag Bangon Cebu. Bahalag tag 30 pesos ang charge sa phone. Hashtag Bangon Cebu. Bahalag tag 40 pesos na ang pliti sa Tahaw Padung Toledo. As if ang mga driver ay nag-crisis. Hashtag Bangon Cebu. Bahalag na ingon ug half mo ng inyong barangay. Kaya ang silingan, siga na pero ang inyong hangit-ngit pa. Hashtag Bangon Cebu. Bahalag ang tabay perti ng pagkalubuga. Ang silingan nireklamo na kaya ang inyong mga kinaligo nagbaha na sila ha. Bagagnaw! Hashtag Bangon Cebu. Bahalag wa pata ka get over sa bagyo. Unya napa jud bagong COVID variant nga mao ang Omicron. Hays kapuya na ba? Wa nay mas lala pa aning sitwasyon na. Ang ako lang jud day Udet. Pagsuri na pud siguro na sa amua. Dapat siya nagsabi sa akin ng sorry. Hanggang karon ang wifi wa pag i-reconnect. Perti ng boringa. Ang online class kamusta na? Ang aksi ni Tito Ini ug ni Ma'am Shitin wa nay kuta-kuta. Ang mga online business, charot, sound social. Pero reseller ra bitaw. Pero at least na lang unta ba? Hay nako problema ha. Di man siguro si Udet dapat nako shout out ani ba? Shout out sa mong internet connection diha no? Balik na imton uy, kaluy kami. Kung napa lang may money, nagpa-install na lang unta mig PLDT. Charot, it's a prank. Pero baka naman. Beka naman! So bitaw oy, before I will end this video, insert sana ko ang video sa pag-open na mo sa akong sister nga si Chin sa among gift from Auntie Alma, so Felix from Canada. Thank you so much, Auntie! Yesterday. So hi guys, so mag-open mo sa gifts from Auntie Alma! So, amo na ni open guys. Ganyan kayo excited. Yay! To baby Mitch. Yay! To and so on for cardboard products. There go! So, we're gonna open this. Go! Guys! Baby, So, kani guys is for
T-shirt Canada! Canada. Kanig is kitchen. Nga cake. Na cake. Laki, kalumit, Chin. Wow. La kalami. Kana. Kalamay. Uy! So, cup. Wow. Wow. I love Canada. Wow. Okay, try daw. I like it. Chin, try na Chin ang red. Chin. Lak, guwapa. Wow. Matus. Kani, ang sa mani. Oh, guys! Ano yan, sarili na. Naanak, Selena. Thank you so much, Auntie Alma. Thank you, jud kayo kay Dugay na kayo pinaabot ni kinahan jud kay ko ani. Yahang Ako mermaid tail. Mermaid tail. Oh, this is for Chin. Wow! Rapunzel. Rapunzel! Uy! Guys. Thank you, Ate Alma. Thank you, Auntie Alma. Ah, napan Mascara. Sige, mas lumot. Ano ka, Chin? Cutie! So next, look, gablihan na niya guys, gablihan na niya. Wait. Abli ka bang itin? Wow! Ginahan siya ni guys. Kiss sa bibi, kiss. Kiss, baby. Kiss, baby. Di mo na, baby, si Rapunzel. Kiss Rapunzel. Happy. Kiss a doll. So guys, next is Frame. Frame ni... Frame ni Rapunzel. Yung picture butang diya. Mukha itong picture ni Nitch and Chin. Color probably. Wow! Picture frame of Rapunzel. Nga ang tadi ko, ay, na ni Chin. So, natam ni Kwaon guys kung naanay picture. Next is this. Oh, mga sanina or mga short or mga pajama. Wow! This for me. Nice. I like this guys because flower, sampagita. Uy, toko lang. Laka dito. Look at it. Wow, emoji. Emoji. Pajama. Nakakto mo ng Chin, uy. Kachin mani. Or natin ni try na niya. I-try naman guys kung asa nang masud. Tagsa din mo, uy. Tagsa ni guys. Kachin ni. Wow. Ako ani. Wow. Kanin. Wow. Ako ni. Ako ni. Oh, ay mo na. Ako Yan niya na sa loobon kay. Yan lang tanig sulobon guys. Sit down, sit down. Tam sa Unya ra. Ay! Nilakas man na guys. Wow! Canada. Tuhal day. Ha? Mo man na good din niya. Boom na good. Oh, mo tini gani hada. Dili oy. Agi gani. Ano ka buk? Wow! Wow! Tambal sa ubo. Tambal sa imo. Tambal sa imo. Tambal sa imo. Thank you so much, Ate Alma. I'm so happy, guys, because naabot na din ang mga first gift nga naabot na mo sa 2022. I hope na pa'y daghan. Thank you so much, Ate Alma. Wow, we love you. Unta mo kaon. Ikaw ta makaon. So this is our favorite. So makakaon na jud may og chocolate na food, guys. Bahala di ubumi. Ginahan jud kayo makaon. Labi na ni kani. Akong favorite dere guys is kani.